Mama Didi, love you, Mama Love you, Didi. day. Pa-check up laman ay. Patay po. Gutoy. Atos kuan ba? Mabini. Na makay majong doktor des mabini. Mainitan ninyo guys. Ngit-ngit pa kadyo guys. Alas 5 na sa buntag. Ngit-ngit. May kurente. Hey guys, madyong buntag. Manamig pangapi. Jadi nagtakang na kong dinungag para napod sa mga pamahaw. Nandiyan guys, nag-init kong tubig. Kaya mang imnon na isa ka kaldir. Mang imnon guys. Kaya nagkaurutan na ka ng kuan, mineral. Na guys, managhangi pabukaw nga tubig. Sakto po di sa kakaldero. Hamabaw po na sa kananay galon. Nasud na nasa kuan guys, galon. Dari taman. Nugay na pa din na mo mahurot. Kaya mineral karon guys, nagkahurutan na. Manong nag-init na naman mig tubig. Inlo pa niyon is mineral kay kuan man. Gipainitan man jud sa kaadlaw ni nang gitak ang dari sa abuhan na nagitak ang sa kaadlaw nang giinit. Imagine ni magpainit-init na naman tag tubig kay na ko pwede nang gikalibangan naman jud mineral kay di mo kuno mineral. Lagi. Kay kanang uban kay kinabura kuno po nas sapa jagi butang lamas mineral. Sadyo, sibo. Dapat na magbinuang. Init na naman kasi tag panigurog tubig guys kay daghan kuno po nang gikalibanga sa mga baligja nga kananay mineral kay na kuno po nang gibinuang. Hey guys, no po naganggid din ng agja manghugas ako. Naghugasan tamba kay gabi Wa mi nakapanghugas kay aram kangit-ngit, way suga. Kung nanay kay nagibate gisipon giubo. Si tatay pod, giubo pod, siya nagiubo. Ngayon man sila inungaw kuno sa kananay bagyo. Diyan na pa magpukudani. Gusto kong sinanay, relax sa siya. Ako say mangusinira. Lutoon karon guys, suwa na mas mamahaw. Karne norte, o kananay itlog. Kung nanay guys, kukunanad na magsudong ni siya nga na siya gipamati. Giubo man siya o ka na nagisipon. Giluwasan po siya sa ijang kuan badila. Munang nag-uko. Na si tatay pod, giubo-ubo. Na si Liana pod, giubo ka nang naisipon. Mag-uko nila magsudong nga na sila gipamati. Hinungaw ko sa bagyo. Ningas tatay. Munang gadya man daginot nga kuan guys, utanon. Kaya mga kamunggay, giharusan, kapajas, wa na. Mga palidyang nanay, wa na po, tanan, nahanaw tanan. Katig mga sili, kamatis ni Purami, hurutanan. Wala ka jema, daw-daw nga utanon guys, dani. Nahurot. Lami yung tato ka na malawi-lawi ba? Karoon kay gipang harusan man ni Rudy tanan. Wa jay jamuma. Daginot na. Nagwanta sa lamag mga ingani nga kananay suwa ang jawar ba dyan sa temaan na ka ng suwa o ka ng ingani kinaan na dyan na siya mga utanon ba mga nilawi nga na kay hapdusan man na siya mga ingani nga kananay suwa nagwanta sa laman guys makasurvive ra lagi ang jawa na pinanuroy o kuan guys labas nanad man na sila nga masig sabaw ka ng isda kay na may tigsurig labas kada buntag diya karon sukad pagbagyo wala jay jamo nanuroy ka na labas kay sabaw ri pay manurig labas nga wa may ice kay wala lagi ka nang naay kurinti manong wa jay may mo guys agwanta sa lamag sa dagingani laki mi noodles kay mao man jay madali-dali kay si Purami kay katasan na gini po siya kaano ka na naay lamian nga suwa o malagi pa mapalit sa kananay merkado ngay talay kuno siya kuan ba process food wa judya mo lagi guys mo nang agwanta-gwanta sa laman Maraming mahal ka bang gasolina grabe food mo pagbabae nagisapot si Reverse guys dapat ko sa mga tindahan na grabe na pagkaadong kamahal sa ilang mga gasolina dara o bagwa ba mo kung gabain taon dara sa mga nga 120 gahapon sige aturag pulis dito ba yung tigapon oo abi siguro nagdara si Udit og dahang kwarta bisag drapo na magpalabi na pag parako marami di manuoy
Grabe po mo. Gisapot si reverse guys, Uy. sa mga angang kay grabe naman po magpa-overpricing kaning Ako uban. sa gasolinahan. Ako sa gasolinahan sa 105. Naglagay sa klara 120. Napaiban 130. Pasulabi pud. Amot naman kasi glisid-lisod ang mga tao kaya bawo nga crisis pa gaban gani karon wa na gipangkaon nang gikaon na lamang kunog lubi. Kaya wa na kapalit og kanang bugas kay grabing krisisan ja. Ibang pamangkin. Overpricing sila. Pawahal pagkaado. Wa pa lagi pang gabay ning mga bilahan diha. Yung mga bilahan, mga buog, buga na pang gabay. Sapot is reverse guys. Okay. Ikatasan na po, di sige lang magsuwagi nga ni. Ngitag litsong manok, kuha pa litsong manok. Gabi pa ni nang ngitag litsong manok. Wajid jamo, kaya way mapalit sa merkado. Kay brownout lagi, kay kurente. Santo salamanta karon kay makaligkawas sa kita. Kana sa pagkaado, mga hiwang lang. Kasi ko na, buwagan na dito. Ayan, niwang na. Laylay na. Nakabubo na ko na higay, niwang na. Kasi kanilaging makisuwa, kay makisuwa man ni siya. Karon lang nga naka-bagdo. Wa may jam mo mapalit sa merkado. Madali-dali kuan ra mga jud mga dilata. Mo ni mong suwa karon corn beef nga lang itlog. Hanga kuanan si nanay guys tugungan di ah. Tung nay kuan ba bahaw kay gikuanan si siya kanang giluasan. Kanan ang tugungan kay mo maning tinughong kay kuan man humbok. Buwang matugluas nga naman pus dila ni nanay ning tungtong. Hi, ma. Magpaluto kong mama didik bitluk, ma. Duha mama didik. Duha tong lutoon. Tagsaman mi liksi mama didik. Mas liksi ito, mas liksi sa kuan. Pilar, gimingaw kang liksi day. Napagi pamati sa liana, giubo-ubo pag isipon. Mas makagawa si kayong tanga. Inyusip, ag tambaw dar sipon mama didik. Iyong tandyan yung sip. Nang mawagog sipon mama didik. Makagawa ning inganing kayong tanga ba nga. Ingaron dya. Napay magkuan. Napay pamati. Uy, lamas nanay. Kaon sa lamas nanay tinugong kay saon lagi. Nga na may kuan. Luas. Pero lami maninuon po ning kuan. Tinugong. Uy, lamas nanay. Mag-uo ko guys. Basta si nanay na kuan ba. Pamatiun. Maluhi ko magkanang sudong. Guys, andam na gamangang pamahaw. Umahaw na mi. Ano mahaw na day? Tay! Mahaw na. Mamahaw sa mi guys. Kita-kita ratan dya. Guys, sumanamig pamahaw. Dasaliana. Mama didik, love you mama Love you didik. day. Nilas nanay. Pa-check up laman ay. Patay po. Igutoy. Atos kuan ba? Mabini, na makay majong doktor des mabini. Di makagububoy na kagabi eh. Nanay, Si tatay no. Ikaw day. Ikaw. Nagtoplima. Ang ihawa ng manok dero natin masuwa. natay masuwa mama didik. Hmm. Nay, wa man good mo tingog, nay. Para maglanggam na eh. Unsay tambog sipon mama didin. Yusip. Pam na ko dadto mama didin ka, wala mawagang sipon mama didin. Hindi, naguli na. Nabaka si day di kun dinay ang imno nay. Palit pa sa nahilin day. Luoy lang masalya nagisipon. Nigalit ra sipon nay. Nanay po gisipon. Luoy laman mo. Nanos mawagang sipon nay. Makailo ra ba na day?
Nakuha lagi ng udlot na ng isa nay. Mura magikutlo. Mainom na makugihi na, rumawagang pipunay. May nam kagihi day. Hey guys, nako dari sa gabaw. Sa moto kay nahimasin ko nga maka signal ko ba sa messenger ah. Kaya katong des ni agi ning saka ko dani naka signal man ko sa messenger. Yung mga musta ko nigiyan og ni Junjun. Aray ko. Nako daris kuan guys, ibabaw. Mamanigi. Imo nila ni programi sa unog kanang tree house. Jagi lang tree house. Nagba. Nadarig tree house nila. Nagsin. Nahug nag mga sin. Guys, madyong udto guys. Nako dari sa moto kay nangita kong signal. Kay das gapon isa ka ko dani ara nang gipadya kay nakasignal ko. Nakadata, naka-chat-chat minigiyan sa kanang messenger pero messenger ra lagi pud maglisod og kana na i-upload. Diya gahapon naka-upload ko ang video kay ang cellphone ni dani pura mi arong maka-upload lagi kuno pud ko kanang vlog. Ja, pasalamat kaadyo ko ni Purami Bulana kay naka-upload ko vlog kay si Jay nag-upload gida ni jag ang cellphone to sa parang naay signal. Bali tulo to ka vlog gida na tong schedule taman sa kananay 29. Diyan na lagi ko dari hinimasin ko nga naay signal ba madyo laman unta og sunod adlaw kusog-kusog na ning signal kay rong makapag-upload na aron di na mo adto sa laing lungsod mag-upload mo adto pa maghagna ladyo-ladyo putong hagna. Diya mahal na raba kaadyo kanang naay pliti sa kanang balhabal kay mahal lagi kuno ag kanang gasolina madyo laman unta lagi mobalik ng signal ang kuryente wa may problema kay maka-charge raman. Muna na porma sa kuan guys, barangay Putlong Kam. Kita na kaadyo ang kuan dito court. Kay taas man ni. Nanisa ka lagi ko dari kay nahimasin ko nga nay signal ba. Anja. Nay signal maka messenger major man anta sunod adlaw og kanang makasug-kusog na kay rong ani na dani mag-upload ja guys maratog ang vlog karong adlaw ja kita na puta sunod ng vlog ja daghan kayong salamat sa permi ninyong pagtan-aw. God bless ninyong tanan manggiamping mo permi guys, bye bye.